Kamutan na ako. Kinsa may inyong gituohan? Si Satanas ang inyong gituohan o si Diyos. kamutan na ako? Okay. Ang Diyos. Ang Diyos. Kung saan ang Diyos ba? Matarong ang Diyos? Di ba matarong ang Diyos? Yes. O kung ikaw mapapalo ka, o mutuo ka, sa to pa, ang imong gituohan, matarong pud ka. Mauna ang Diyos Nga sa ako. tao. Mauna ang Diyos sa tao, sir. Sir, pasabton ta ka, sir, Ay, ha? hindi. Mauna ang Hindi Diyos gud na sa ako, tao, sir. Kung pagkabuotan, choice na sa being. Siya ang nagpili, anak, dili tungod kay ang Katoliko may nagtudlo. Mali, sir, mali. Ayaw ninyo pasangili ang simbahang Katoliko tungod kay naay mga dautan nga simbahang Katoliko. Kay again, ang demonyo nagamihan na ay pagtuo tong demonyo. Pwede mo pwede nga ang Diyos yung pasingilan tungod kay na demonyo siya. Same po na. Nganong wala man lagi badlo nga? Nganong wala man badlo nga, sir? Nganong wala man badlo nga? Sir, kami sa kukunya na musumpay ta ng pagbadlong. Kaya ang inyong una-una mali eh. Mali pagbasa. Naidaot ang Katoliko, ang Katoliko yung pasanginlan. Dili, sir. Mali, sir. Wala gitudlo sa simbahang Katolika, Santa Iglesia Katolika, Apostolika Romana nga magbisyo mo. Wala na gitudlo sa Katoliko. Ang problema man gud ninyo kaya para mahimong daot ang Katoliko, katong daot na gibuhat sa mga membro, Katoliko yung pasanginlan wrong. Kaya kung Nakaisipin nito mahulog nga ang Diyos daotan tungod kay ang tawag ining si Satanas na himong Satanas. Basa. Di na mausir. Balik Mali na sa nga tawag ang lohika, sir. Mali. Oh, nagisgot man ta og reliyon. Ano yung saktong reliyon? Ako ni basahan kan ako. Mao gyapon Sige Santiago 1. Santiago 1 versikulo 27. Alang sa Dios nga amahan, sabta mayo ha. Alang sa Dios nga amahan. Ang putli og matuod nga tinuuhan, naigingon diri ka tinuuhan. Mao ang pag-atiman sa mga ilo og mga biyuda sa ilang kalisod ug ang pagmatngon nga dili kabulingan. Ang iyang kaugalingon sa kangilad sa kalibutan. Kanya? Daghan mga pari nga palahubog. Mao ba? Daghang pari palahubog. Sige daw. Tagain mo ratio daw sa mga pari, sir. Pero daghan man god. Daghang mga pari palahubog. Ako nang unahon sa una ha. Daghang pari palahubog. Pila de kabog pari sa Katoliko ron, sir. Kaya ningong kadaghan. Ay, sus kadaghan. Daghan gid kayo. Pila, Ako sir, mismo pila, ganun. sir, pila. Matestimony na ako sa kagalingon kita ako nga ako Katoliko. Pila. Pila ka buok, sir. Ay di na may hap. Pila gani di maihap. Di man ako masuri ang tibuok kalibutan. Dili man ako masuri ang tibuok kalibutan. Pag nakita ako. Butang na nimo. Ikaduhang tawag anang ikaduhang tawag ining punto. Gigamit nimo ang Santiago 1 tawag ining 27. Naabamoy ko ang 26 rather. Okay. Santiago. Basahan ka na ko 26. So yun kakaron, sir. So ayun kakaron nga kadtong tawag anang mga apostol na sa gipasakupang tinuhuan. Kay naami nagbuhat anang nagatiman sa mga balo, tama ba? Sige. Tama ba? Di, sir, tama ba? Dili. Tapok ni Kristo. Di tinuhuan gani, relihiyon gani, tinuhuan gani, di ba? So Tapok ni Kristo lagi. Tinuhuan na ay nagatiman sila. So Dili agyon di ako. Ang gud pasabot ang tapok ni Kristo. So sige, di ka mo sugot tinuhuan Hindi Katoliko. Wala magtudlo Wala magtudlo Ginong Katoliko ay. Sir. Mga relihiyon. Ani sir. Ya na kay mabasa. Basahan ka na ako. Paminawat dali. Ingon sa 26 dire. Kung may nagtuo nga siya religyoso, apan wala magpugong sa iyang tila, walay kapuslanan ang iyang tinuuhan, ug naglimbong siya sa iyang kagalingon. Kaklaro kayo? Sir, kamo gyud na. Ha? Ano man? Kamo gyud na. Ani sir. Kamo na pinakauna. Wala mo sa pundok ni Kristo. Nga naman, ang Pentecostal walay koneksyon kang Kristo. Sir, paminawas ako, sir. Kay samtang tawag ka na si Kristo ang yawa, nag-istorya, naminaw mo tong yawa, o di ka maminaw, na mas labaw pa niya. Ako ka pang naon. Sige. So, number one, ang Pentecostal walay kalabutan kang Kristo. Number two, kanang giingon din ang putli nga tinuhuan, kanang sa gitawag og 26, nag-alagad, nagpakaon, nag-atiman sa gitawag og mga balo, naaba may mga charitable institutions sa tibuok kalibutan. Sige daw, tagay daw ko ninyo og number ana. Number 3,
Ngan pa ninyo nga tawag ining kuan kining naay gitawag og mga dautan dapat makita gyud na sa gitawag og pundok bisan gani ang mga apostoles sa una na ay mga badlungon. Pero wa nagpasabot nga nabahiran og dautan ang ilahang gitawag og pundok bisag naa sila yung mga badlungon. Di ba? Oh, na Kristo 12 na usa ka bukhudas. Pagkahuman pag-abot dito sa tawag anang buhat kapitulo 5 na ganit namatay. Gipatay sa Dios. Tungod kay nang limbong sakop na to sulod ha. So ayaw ilma nga ang pundok sa mga apostoles tungod kay na naghimog pagpadlong mao imong pasanginlan. Mali na nga pangunahon na sir. Gisulod nimo imong pangunahon na sulod sa Biblia, wala na sa Biblia. Ikatuloy ingon ka nga wa man nagtukod si Kristo Katoliko unsa man tinguha ni Kristo sa iyang simbahan di ba ipakailap sa tibok kalibutan? Unsa man meaning anang Katoliko sir para sa imo? Makailapon sa tibok kalibutan. Ano sa man ni kailap sir ang pagtuong Kristo sir? Sa tibok kalibutan sa inyong panahon dili. Mismo pas panahon sa mga apostol ingon pa San Pablo Roma 1:7-8 kay ang inyong pagtuo mi kailap sa tibok kalibutan di gyud na kamo.